So hello mga kabutbot no, so may hapon mga kabutbot no. So wala man tayo trabaho ron mga kabutbot kay Domingo maro mga kabutbot. So mangumpay ta mga kabutbot. So nata diri dapita mga kabutbot oh. So mao ni akong among lugar diri mga kabutbot. So diri ko mangumpay mga kabutbot. Di ako mangumpay mga kabutbot oh, di sa ubos mga kabutbot. Di sa ubos. So atong lantawon diag maayo bag kumpay di mga kabutbot. So diri ko mangwag kumpay mga kabutbot oh. Kay medyo ga green pa ang mga sagbot diri mga kabutbot. Unya kay Domingo maro mga kabutbot kay wala man tay trabaho, so mangumpay ta mga kabutbot kay pagkaugma trabaho nang puta mga kabutbot, so mag-stack ta og kumpay mga kabutbot. Kay para pod maka-relax pod atong inahan mga kabutbot kay dili pod lalim mag atiman aning baka mga kabutbot nga magsige ra po nimo bakiro mga kabutbot. So ato pong kumpayan og panalagsa mga kabutbot. Dili jud kay panalagsa ra mga kabutbot, sige jud ang gikumpayan mga kabutbot. So diri mga kabutbot miragdagkan kayong sagbot mga kabutbot. No, kita ninyo mga kabutbot. No, so dagkan kayong sagbot ya mga kabutbot oh. Kana kato ni siyang bungkal mga kabutbot. So diya ta manguha mga kabutbot. So diya ta manguha mga kabutbot no, kanaw. So nakita niyo ng mga sagbot mga kabutbot, kanaw. So mo ni panguha nato mga kabutbot. Dagkan pud kay diya sa ubos mga kabutbot oh. Dito. So na ako diri sa ilalom mga kabutbot. Tara dito ag buntod mga kabutbot kay ag motor tara dito gibilin mga kabutbot. So manguha sa tagkumpay mga kabutbot. So mo ni kumpay diri mga kabutbot oh. Halo. Woi. What's up mga part? Okay, bahati na mga part. Shoutout. So mupahuway sa ta mga kabutbot. Kay pirti ka init mga kabutbot nyo, wala ra ba tayo dalang tubig mga kabutbot. So mao ni akong nakuha ng mga kabutbot oh. Paligto mga kabutbot. Yan ako mga nakuha diya mga kabutbot. So mo relax sa ta mga kabutbot kay pirti init mga kabutbot. Uhaw ra ba kay mga kabutbot nya, layo kayo og tubig diri mga kabutbot. Pero agwanta ta mga kabutbot kay saon man. Layo bantong ato ah. So ubay natag nakuha mga kabutbot. Medyo puno-puno na jud ang sako mga kabutbot. Ako ini siyang ayo jud ako ni siyang dasok mga kabutbot kay para dito lang kanji sa biyahe mga kabutbot kay layo mangud kay mga kabutbot. So idasok jud ni na tug maayo mga kabutbot. Ana jud mga kabutbot. Idasok jud maayo mga kabutbot. Na idasok jud natin maayo mga kabutbot. Mga kabutbot. Dasok sila mga pansanan pa mga kabutbot. So mauna niya ako nakuha mga kabutbot. Isa kasako yung mga kabutbot. So puno kayo mga kabutbot. Ako naman gibutang diri sa imabaw ang uban mga kabutbot kay di na jud siya maigo mga kabutbot. So atong kuwag tumoy mga kabutbot kay manuslok ni mga kabutbot. So
So full pack kayo mga kabutbot. So mauna niyo. So mauna niya tong nakuha mga kabutbot. Kaning isa ka sako mga kabutbot. So dasok ni siya kay mga kabutbot. So pas ano na po ni siya nato mga kabutbot. So dito mga kabutbot. So dalo nato ni dito mga kabutbot. Sa buntod mga kabutbot. So diri na tataman mga kabutbot kay magpasaan ako mga kabutbot. So bye bye mga kabutbot. So thank you for watching mga kabutbot.